Mayong hapon ug daghang salamat sa iyong pagsunod Cebu ug katabukang Central Visayas. Mao pa'y nakulob sa inyong tanan diya sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa atong mga kapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Dunod sa umaabot nga kalag-kalag, gihan-ay na sa kapulisan ang deployment sa Liboan ka mga polis sa Tibok Region 7. Mas tutukan nila ang mga lugar nga sagadagsaan sa katawhan nining maong mga adlaw. Gawa sa ilang presensya, ipakatap-usab ang mga force multipliers aron mo-abag sa seguridad. Sinico Sereno sa report. Padayon nga gihan-ay sa Police Regional Office 7 ang deployment plan sa ilang mga personnel alang sa umaabot nga kalag-kalag. Tutukan sa kapulisan ang mga lugar nga dagsaan sa publiko atol ning maong mga adlaw, labi na sa mga sementeryo ug mga simbahan. Sa datos sa kapulisan sa Rehiyon, dunay kapin sa 400 ka mga sementeryo sa tibuok Central Visayas. Kiniunya ang postingan sa Liboan ka mga kapulisan. Nana sila specific pero mas daghan gyud sa sementeryo no. Nap sila sa bus station, police sa ports, and sa airports, naman tayo airport police, so kamay lang ang ato ang allocated ko. Gawas ni ini, itap sa PNP ang mga force multipliers gikan sa lain-laing grupo o organisasyon. Gibanabana nga mukapin sila sa size meal nga moabag sa security personnel. Dapat malikayan ang mga panag-away no, basin og i-take advantage ni sa mga enemy forces no, mo take advantage sila nga traffic ayo daghang tao. Gilaumang iisa ang alert status sa kapulisan, sunod simana pa pipila ka adlaw sa dili pa ang pagsud sa Todos Los Santos ug kalag-kalag. Nico Sireno, Balitang Bisdak.